May mga karsada nga kurbadahon apan pipila ka anini gikonsider nga accident prone area tungod kay daghana ang mga sakanan na disgrasya. Kini ilabi na kung adunay mga karaang punuan nga nagpalibot ini. Pipila ka mga residente ang nagtuo nga posibleng adunay mga di-ingon nato nga nagpuyo. Ato kining sayran pinaagi ni ining report. Sa mga disgrasya sa kadalanan, may mga higayon nga mabalintong gayud ang sakyanan. Dinhi sa Barangay Palana sa lungsod sa Ronda, may dapit silang gitawag nga iski na balintong. Apan dili kini iskinita, kundili usa ka kurbadahong dalan. Suma pa ubay-ubay na ang mga sakyanan nga nadisgrasya sa maong dapit, diin sagad kanila mubalintong gayud. Kana wa pay kasya day daghan yung mabalintong. Gani kay na may nakaali nga dagkong punuan mao nang gilid malahos siya ubos. Ana ra sila tutob aning kilid aning kuan kalsada. Sa iski na balintong, makita ang dakong punuan sa akasya nga gituhuang gipuy-an sa mga diingon ato. Gani adunay mga kahibog ng istorya nga gidungog sa maong dapit. Sama kang Manoy Manuel nga niadtong 2009 pa ni puyo ubos sa maong kahoy. Pagtukod na mo ning balaya ang kaning among haligi tumbahon gyud ni kaugma. Dili gyud na ingon nga makatukod gyud mi diretso ba. Kay ubos lagi ni skasya. Giklaro sa barangay kapitan nga ang terminong iski na balintong mugna-mugna lang sa mga standby kaniadto. Mugna lang gina siya, purok bangos na siya, murag 2010 na mo na siya nahinganlan kay sukad gi pa kuan na gyud sa DILG ang purok-purok ba sa barangay. Suma pa, daghan ang madisgrasya kaniadto, gumikan kay apiki pa ang kalsada. Aduna say madisgrasyang mga motorista tungod kay hubogman nga gamaneho. Kana pong uban mga hubog, mga balintong to kay magana-ana man wisi-wisi nya. Nay sakyanan nga moagi, mo nang magpadaplin sila mo nang mabalintong na lang. Uban ni Lian Singkulan ug Marlon Melgazo, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.